Daigon ang Diyos, ni kagabiyon isang taon, gaulan gamay. Pero padayon niya kita sa pag-alagan sa Ginoo kay sumala pa mga igsoon. Wala kay dapat makapugong diya sa pag-alagan sa Ginoo. Bisan mga pagsulay. Dayon, ang takong pagtakot sa itong buhay niya Diyos, na sa Ginoong Kristo, kanang tanan, mayang gabi. Ako ang message karon gabi na sa pagsugod ko lang ni Pastor, kaya nga di ko mahurot yun. Kaya mo man ako giridi yun. Mahurot yun eh. Pero inoon, sa giingon pala, ilahim tag interpretation or explanation, moragya po ng pag-ikwan. Mabasa na ito ni sa Mateo 24, wal kung sugod mga igsoon sa 4. Si Jesus mitubag kaniya, pagbantay kamo ug ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan daghang tawo nga moanhi nga mag-ingon, ako ang Mesiyas, daghan ang malimbungan. So, kani palandaan kabalo na ta kinsa ni sila. Kabalo na tadaan kung kinsa ni sila nga daghan ang claim nga sila daw ang anak sa tower ni Jesus Kristo. Maingon sila nga lagi tay famous kay nga sa dili na tayo mention pero maingon lang ta nga i-claim niya yung kaugalingon na He is the anointed Son of God. Isig dili na ito siya i-mention, kabalot tao, kinsa na siya. Nga, i-claim nila nga sila na daw, sila ang anak sa Ginoo o sila sa Iso Kristo. Na giunang, nakisulat yun sa Biblia nga naana sila mga tao nga muingon sila, wanhim nga muingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. Daghan yun ang mailhan. Daghan yun. Kita na to nga daghan yun. Daghan pang words. Makabati kamo mga gubat. Kani palang gubat daan. Talking about war. Kining Ukraine and Russia. Grabe na yun. Kaya yung tag, muda nilang ingon nga kung mapadayan din mo abot din sa World War III. Na delikado kayo. Ngayon suhod. Nga perti na gid kayo sa news pa lang daan makita na to nga naa na gid ang mga gubat ani nga naisulat gid sa Biblia nga maagian na tuning tanan. Mabati kamo makabati kamo mga gubat sa duol ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo. Gyud apan ayaw kamo kabalaka mo nay pahimangno sa tong Ginoo sa Kristo dili kita angayo sa mabalaka nana. Dayon padayon kini mga butanga kinahanglang mahitabo apan wala kini magpasabot nga mao na ang katapusan. Meaning to say dili pa dili mao ang the end. Yang dili pa ni mao ang katapusan nga igsoon. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang maging harian. Grabe. Muning ingon nga gubat yun nasod to nasod na ato makita karon. Dayon, may mga kagutom, normal yun, basta gubat, may mga kagutom, o mga linog sa tanang dapit. Kining tanan, sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Uyo kayo, starting pa lang nga ito makita nga dunay gubat, kagutom, mga kamatay, ikaw na ang natagla, katapusan naman siguro sa kalibutan. Pero ang giingon dahil sa balang kasulatan mga igsoon kung imasakot kita o Biblia, this is the starting pa lang bibidaan. Muna nga nagdasig at mga balang kasulatan baro ta maligod sa 1 Corinto 15:58 nga dili kita matarog diya sa pag-alagad sa Ginoo kay sama sa atong giingon sa igsoon ganina nagkaanang gyutag kining gitawag na to kahilis. Muna nga ialig-ig ta or sa mapani kung sa ako pang termo ito niya giayag ta ang mabilin ang giingon sa balang kasulatan ang maulahutay or magpadayon rin maoy maluwas. Kung mga igsoon kinahanglan magpadayon ta para malikon sa atong pagsalig diya sa Ginoo nga tuwag yung salig sa Ginoo ang tanan kay walay imposible sa iyang ngalan sumala sa Lucas 1:37. Next one, walay for with God nothing shall impossible. Salig yun natin niya.
Dayon sa 9, unya dakpon kamo sa mga tawo aron sa kiton ug unya patyon na kini may sama sa pag-ingon lagi sa pastor kanina nga dakpon. Dayon ang uban pa patyon muni nga maklilisan kayo nga mga mahitabo kay naamo gid tawo nga maabot gyud ang panahon nga ang tawo sumalap sa Biblia dili na mo Biblia. Dili na mo Biblia. Mamati sila sa mga propeta nga mamini. Mamati sila nga sa mga malibungon, sa mga hinimo sa kalibutan. Una nga ang nagtuo Ginoo mga igsoon dinhina katumanan sa balang kasulatan nga dakpon kamo sa mga tawo aron sa kiton. Kay dili naman ni siya ingon nga kuan kining tawag na to kanang bago. Kay sa una pa lang daan o gatong matigdan ng story ni Jesus Christ, gidakop sa siya, apil lang niya mga tinunan. Kabalo mo say dapat natong bantayan nga dapat kita maparehas ni kinsa to Pedro. Usa siya ka apostoles. Usa siya ka apostoles ni Jesus Christ, si Pedro. Pero og atong matigdan ang nahitabo niya mga igsoon, gilimod niya sa si Jesus Kristo sa makatulog ng atong panahon na sa dihang ipangutana siya o kauban pa sila ni Jesus Christ. Atong basahon kay para dili ta mahimong tumutungo sa Mateo 26 versikulo verse 69. Si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan sa diha nga usa sa mga sulugong babayi sa napangulong pare umiduol kaniya og ingon, ikaw kauban ba usab ni Jesus nga taga Galilea? Nangutana ang itong tao nga kauban ba si Pedro ni Jesus? Sa verse 70. Apan sa atubangan nilang tanan, gilimod ni Pedro nga nag-ingon, wala akong masayod sa imong gipanulti. Manginaot ta mga igsoon nga dili ta mga parehas nini sa malabot na panahon nga kalimod no. Unsa na siya ka matinud-anon sa Ginoo even apostoles pagid siya ni Jesus Christ. Wala akong masayod sa imong panulti og migula siya sa gangaan. Unya may laing sulugong babae nga nakita kaniya og mingon sa mga tawo. Dito, kining tawana kauban ni Jesus nga taga Nazaret sa 72. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro. Ipanumpa ko nga wala ako makailan niya ng tawhana. Wala madugay ang mga tawo nga nagbarog dito miduol kang Pedro og miingon, sigurado gyud nga usa ka usab sa mga kauban ni Jesus. Pailhan kaayo sa imong sinultihan. Unya nanumpa si Pedro, silutan pa unta ako sa Dios kun mamakak ako, wala ako makailan niya ng tawhana. Grabe. Ngato. Magigamit niya ang Ginoo nga wala gid siya namakak niya atong panahon. Silutan pa unta ako sa Ginoo, wala ako makailan niya ng tawhana. Na manay isuon nga usa ka senaryo nga angay natong tagaag pamalandong sa atong tagsag-tagsag o galingon nga kinahanglan sa dihang moabot kining mga pagsulay, kinahanglan sama sa pag-ingon sa atong isuon dili ta mahimong tahok sa tawagan ng pag-aligig. Dili ta mahimong tahok kay kung mahimot ang tao mga igsoon inig pag-aligig palit kita padulong kita sa sugnod. Muna nga dinhi sa karon mga panahon na grabe na gyud makita ginato nga ang start ang gisig mindiri sa Ginoo nga sinugdanan niabot na gyud. So kung tapos nining tanan atong mabasahan usab unsay mahitabo sa katapusan sa panahon, tapos nining mga kasakitan i-predict na daan sa balaang kasulatan sumala pa sa Mateo 24 versikulo 29 nga nag-ingon, kunya tapos gayud sa kasakitan niya atong mga adlaw, ngit-ngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mabot kini mga panahon. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matayog ang tibuok kalibutan. Unya motunga sa langit ang timaan sa anak sa tawo ug maghilak ang tanang banay sa yuta
o makita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Indot kaayo mga igsoon. Ano ang statement nito nga manghilak tungod kay sa kasakit, kamatay, kagutom nga na dadatnan sa mga tao napay maabot nga panahon nga dili na sila motuo Ginoo. Manghilak sila sa panahon nga makita nila si Jesus Christ. Kay sa panahon karon naagi tao usab nga dili motuo ni Jesus Christ. Yung mingon siya tao lang si Jesus Kristo. Muna nga gipredict dili gid sila motuo nga Jesus is God. Ang lang tuhan nga propeta lang si Jesus Christ. Napagay ko yung sa nag-share nga video. Ang comment ito niya na siya. Buot-buot ninyo. I-base sa ninyo inyong wali sa inyong religion. Ano buot-buot ninyo daw. Ihagit ko niya na siya. Alik diri, dibati ta. Usla, tanaw na to, di magkamapalo. Pero akong gikuhan dito komentar nga. Basahan eh. Pasang kitagaan sa 1 Juan 5:20. Nag-stay dito si Jesus Christ mo ang matubog ni Diyos kinabuhing walay katapusan. Napagid dito sa gihatag na kay dili man sila motuo nga si Jesus Christ o ang amahan usara sa 1:30 gihatag ko nako pagi reply wala gina Biblia naman muna mga igsoon nga sa dihang sulayon kita sa mga ginatawag na itong spiritual na pagsulay. Kaya dili lang ang pagsulay nag-matter sa kalibutan, nausay pagsulay nga espirituhan. Sa dihang dili tayo mas ng Biblia, sulayon ta mga igsoon sa uban nga ikuwanta nila sulayon ta nga para mapalong atong pag-alaga diya sa Ginoo. Pag-abot nga wala tay knowledge sa Biblia. Una nga mahulog yun magtando-tando na lang ta. Una napatay kipag kuan karon napatay chance nga makabasa makadungog sa Biblia makakinahanglan maningkamot ta nga makakaton ta sa balaang pulong sa Ginoo. Kidaghan mga benefits ang pulong sa Ginoo. Usa na niya sa Mateo 4:4 nga atong kalanon nga espirituhan ug igsoon. Muna balik ko sa atong topic nga nahitabo na gyud no. Muna moabot siya nga may dakong gagom ug dakong himaya. Kunya motindog ang dakong kunya motingog ang dakong trompeta o ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok meaning to say kaning upat ka suok niya gimingon kaning north, south, east and west no muni nga didto iyang mga anghel iyang ipadala. Then ngadto sa upat ka suok sa kalibutan ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. Pilion na ni ang paglait sa dautan o sa dili dautan sumalabas sa bingay mahitungod sa pag-ani. Ilain ang sagbot o ang tawag na to umay pag-ani. Ilain ang sagbot o katong mapuslan yun. Meaning to say katong mga tao nga iyak ng Kristo tawag yun nga confirmation nga iyak yun sa dautan. Kay si Satanas karon naglibot-libot bagid sa kalibutan para pag-confirm o pag-verify sa usa ka tawo kung iya bagid siya sa Ginoo. Sama sa atong karon. Focus kita sa Ginoo bisan kung saon ta pagtintal, dili kita madala sa pagsulay. Kung humukra atong pag-alaga sa Ginoo samot na wala kita knowledge about Bible about sa kining balang kasulatan. Kung sulayon ta sa mga espirituhanon pod dili kita pasukol. Muna nga basa kita o Biblia magtuon ta diyon ato usab nga pinaka-importante ato usab nga ikinabuhi ang mga pulong sa Ginoo. Muna ni mga igsoon kainon na silang kining gitawag nato og mga kanding o mga karnero. Sa Mateo 25:31 nagingon inig pag-anhi sa anak sa tao ingon nga hari uban sa tanang mga anghel ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan unya bahinon niya sila sa duha ka bundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Tumanan nga ilain ang mga dautan o ang mga hayop. Ibutang niya ang mga karniro sa iyang tuo nga
ug ang makakandig sa iyang wala. Kunya ang hari maingon sa mga tawo sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandaw alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Pindot kayo ang promise ng Ginoo sa mga tao na matinag-anon nga nag-alagad niya kinabuhi walay katapusan. Walay katanding ang gift or kining reward nga atong madawat sa dihang magmatinag-anon ta sa Ginoo mga igsoon. Tanang pagsulay atong encounter mula sa yuta or atong yung malampasan kung kauban nato ang Ginoo. Kaya atong matikdan ang kining itawag na to broomstick, kining broomstick or sa Bisaya pa silhig tukok. Kung usa lang ka tukok ang ato ang isilhig sa sagbot, di ba dili siya madala? Pero kung daghan ang tukok, madala ang sagbot. Sama niya na mga igsoon. Kung ang problema nato dili nato makaya nga ikaw ra isa. Nanginahanglan ka og tambag sa uban. Nanginahanglan ka og tabang, nanginahanglan ka og guidance labi na gyud sa Ginoo nga dili ka matarong sa mga pagsulay. Kaya ang uban karon mutambag ganin imo usay gayagaan pa ka, usaynan pa ka nga dili na mao. Muna nga ang Ginoo mga igsoon nagdasig ka nato nga sa umaabot nga panahon ay balo na ta kung unsay may tabo, at least aware na ta kung unsay may tabo. Dayon nag-inform atong balang kasulatan nga dili ta kinahanglan mabalaka kung sumala pa sa Mateo 6:31. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kini mga butangan mo ginatimuha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga ato sa langit nasayod nga hinahanglan kamo niining mga butangan. Panlabaw sa tanan, pariya, uyon sa iyang kabubuton ug ang uban nga mga butang ihatag ran niya kaninyo. Busa ayaw balaki ang musunod nga adlaw kay ang kay may mga kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Hindot kayo mga balang kasulatan, mga message nga gikan sa Ginoo karong gabi una, ginaot ko nga kini nagapadasig paglikon na kadugag paglikon sa ato ang pagtuo diya sa Ginoo. Usbon ko may gabi kanang